Gabriel. Ngadto sa kalungsod sa Galilea, naginganlag Nazareth. May mensahe siya, alang sa usa ka batanog dalaga, nga sinayuran sa usa ka lalaki, nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya. Hiningi gayon na, makita si Maria nga nagkuri-kuri sa mga buluhaton sa balay. Sa kalit, giabot siya og kakapon, og siya naikatulog. Maghimaya ka, Maria. Napuno ko sa grasya. Ang Ginoong Diyos manakan nimo. Kinsa ka? Ako si Anghel Gabriel. Paglipay, ang Diyos naguban kanimo og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Unsang buti pasabot sa imong mga pulo. Ani ako karon sa pagpaybalo nga ang iyang anak ang pagkatawo diha kanimo. Uli ako busa unsaon man pagkahimo niini. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug mapaybilin ang gahom sa Dios kanimo. Hinumdumi, ang imong paryente nga si Elizabeth, gingon nga dili ni siya manak apan karon ikaw na kabulan ang iyang pagsabak bisan tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mabuhat sa Dios. O Anghel Gabriel, ako dili angay nga mahimong minahan sa Dios, apan matuman ang tilyang dinhi kanako sumara sa iyang mga pulo. Ikaduhang yugto, miduaw si Maria kang Isabel. Wala madugay, nangandam si Maria, ug midali pag-adto sa kabungturan, ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias aron mangumusta kang Isabel. How still we see thee rise above thy deep and dreamless sea, the silent star. Adunay tao, kinsa ba siya? Dayon lang. O Maria, igagaw ko. Kumusta igagaw ko? Bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ng bata nga imong ianak. Naibulong ako sa imong gipamulong. Giyon sa mga pagkasayod niya ako ang nagdala sa anak sa Dios. Sa pagkatungo ko gayud sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisaba. Maura gani ka na akong tuyo dini. Buot nga matinaw ang akong muna-huna na dili ako makatuo sa gipanulti sa anghel nga ako ang katawong sa anak sa Dios. Tungod kay ubos ra ko kaayo ug kabus pa kami ni Jose. Igagaw ko. Ang tanan pagbuot sa labing ganghanan. Wala kita ilain mahimong gawas sa pagpahiuyon sa atong mga kabubuton. Si Zacarias nga akong bana, nahimong usa ka amang sa dihang siya wala uyon nga kining bata nga akong gisabak, panganlan ug Juan. Intawon usab si Zacarias. Naibaluan ko nga ang tanan pagbuot gyud sa Dios ug siya dili pagasupako nato ang iyang pagbuot. Dili na ako magdugay dinhi. Daghang salamat sa iyong pagduaw, igagaw ko.
Hinaot pauntang maguban kanunay ang Diyos kanato ug mahibalik ng tingog sa akong bana. Pasayloon siya sa Diyos sa iyang kakulang sa pagtuo. Mulaon kita sa iyang maluod, Isabel. Adios! Adios! Ikatulong yugto. Ang paglakaw ni Jose. Hikitan si Jose nga nagbitbit sa usa ka putos. Gikapoy nga naglakaw. Hopes and fears of all the years are met in me tonight. Oh, holy child. Ginoo, unsa kini netabo kanako? Naglibog kini akong ulo. Diyos ko, nganong nagsabak si Maria? Putli man na siya. Putan ang iyang pagkababae. Pasayloa, itan ako sa kong gibuhat, Ginoo. Jose, pauli sa inyo. Ayaw paglakaw, ayaw ikasubo ang pagsabak ni Maria, kay wala siya hibulan sa sala, sama sa usa ka bulak, kay walay bisan gihay na simutan sa usa ka buyo. Nagsabak siya, pinaagi sa Espiritu Santo, kay ang anak sa Dios na naog dinhi sa kalibutan, aron sa paghatag o kaluwasan sa mga makasala. Pauli karon dayon, ugat ni man na pagayo ang inahan nga putli, ug ikaw mo'y manlipod sa anak sa Dios. Fears of all the years are met in me tonight. Pasaylo ako, Ginoo, sa akong kakulang sa pagtuo. Mupauli ako ug akong isaan nga ayohon ko pag-atiman ang manunubos sa kalibutan. Ikaw ba't mayugto? Ang pagkatao ni Jesus. Niadtong panahon na, may pagkanaog sa Emperador Augusto og Sugo, nga ang tanang mulupyo sa gingarian magpalista, alang sa senso. Sa paghimo nini unang senso, si Serenio maoy gobernador sa Syria. Bandilyo, bandilyo, sugo ni Emperador Augusto, ang tanang tao magpalista, ang musupak pagapatyon. Busa, ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron pagpalista. Oh, holy child of Bethlehem, descend to us, we pray.
Gikan sa lungsod sa Nazareth, sa Galilea. Miadto si Jose sa Judea. Ngadto sa Bethlehem, diin si Jose na isakop sa pamilya ni David. Jose, gikapoy na ko kaayo. Halayo pa ba ang balay na saratang kapanglayan? Maria, hinahinay lang kita. Haduol na kansang gamay nga kahayag balay na gyud ka na. Maayong gabi. Kinsa ka mo? Wala mo kaila kaninyo. Ako si Jose, nga taga Nazareth. Buton ta kami mo pahulay dinhi. Nagsabak pa akong asawa ug ikapoy na taon siya kaayo. Wala ako kaila kaninyo. Wala lugar ang akong balay ni bisan kinsa nga dili ko kaila. Makalakaw na kamo. Daghang salamat. Child of Bethlehem, descend to us, we pray. Nagunsa na lang kita, Jose. Asa na kita mapahulay? Aya kagool Maria, matuloyon ang Ginoo. Ana ay sunod nga balay. Maayong gabi. Kinsa ka mo? Ako si Jose o kini sa Maria ang akong esposa. May mo bang mapahulay dinhi? Dili mahimong wala ko'y kailang Jose ug Maria. Ang akong mga higala, mga datong tungganon. Hala, makalakaw na kamo. Gitugaw ninyo kami sa pagpahulay. Maluoy taon ka, gikapoy na kami kaayo. Dili mahimo, nakadulog ka mo. Hala, layas ka ron dayon. Dili ba ka mabuot mabuhi? Buot ba ka mo ipapaghod sa mga ilo kung maiso? Daghang salamat. Be born in us today. Misakit ang akong tiyan, Jose. Ay, kasakit. Miabot na ang akong takna sa pagpanganak. Magunsa na lang kita. Agwantaha lang Maria. Mulaong gyapon kita sa kaluoy sa Ginoo. Ana ay sunod nga balay. Tingali dinha kita makapahulay. Maayong gabi. Maayo, sab. Unsa inyong tuyo? Papahulaya itan kami dinhi. Maluoy ka daw. Hapit na manganak ng akong esposa. Ikasubo ko apan puno na akong balay sa malalakbay sama kaninyo. Apan naay kamalik sa bangka niya ng unahan. May mo anak ka mong pahulay? Daghang salamat. Ang Diyos magbalus kaninyo. Balay to nagbalay. Jeep, hindi ka na. Gawas na mo mga engine.